Good morning, Papa. May buntag pod. May gani kay nakamata pa ka. Kung wala mo kaguran ito ka kay magbiko ta. Biko? Sa pala ron pa nga, wala pa may kalagkalag. Ay sos. Advance lang gud tanan. Kay ug aritas pizza una magbiko. Dagang bisita mga re. Munang karon na lang. Nya, ikapit sa uno pa. Wala na tayo kahalad. Pas mo nga kalag. Bisita ra ba na sila na to dire? Ay sos. Na magproblema magana. Anong nagwato ta sa atong silingan, magdadala ta kanila. Musunod naman na sila. Mabusog pa na. Nya, asa mo ko mangulog kaguran ani? Ato silang ka earning good. Silingan to dito. Ikaw. Mas pasay dito kay. Suni oras. Ayo. Ayo. Ning, si bugal-bugal oy. Mula mo kaguran si Papa. Matay pre, with costume man. Binago man. Ari sa ko pre oy. Salamat. Guning. Uy, Nisyo. Diba ikaw may gatag aning kaguran ganiya? Ambot ni mo. Nagpalit na kong patis sa lang ng nani. Arisa ko ay. Pagod tong adobo na ko ron. Tay, murag gilamat ko anida. Pay bawon ako sa Papa be. Pa. Gilamat ko dito pa. Unsay lamat? Udtong dako, nay lamat. Lagi pa. Si Irning ba ganiya? Papangulam na ko kaguran. Siya mo inahatag. Pag uli na ko, dusugatan naman po na ko noon siya. Ay sos, gatinunton po ng imuha. Ilar sa kang tapulan. Kung tinuol magina, may 500 o. At tuwa si Pablo. Kaya ginuong mo itong mananambal. Batay. Ilisdan na sila kung suga na. Ayo. Ayo. Noy. Yung buntag yan, Noy. Oh, yung buntag. Oh, niyo TikTok ka mo pulwa do. Suli, Noy. Nang nada kay tuyo ni mo, Noy. Sum na. Nang mo ganing na ako diri Noy kay nadyo kay tuyo ni mo, Noy. Unsa gani na? Kanang ana ni siya Noy kanang gisugo ko ni Papa og kaguran ba ila Irning. Dito na be, direct na kay dali ko. Ikaw na pag thrilling nimo eh. Ana ni siya Noy kanang nakakita og duha ka Irning ganiya. Sa mga Erneng. Kanang amigo ko na Noy. Leon. Nang ingka direct to the point. Eh. Kuan mong gudong man gadali ta ba pero Una diya, sige dali. ibalik na sugod doon tong paminawon na unsa imong itabo karon. Ana ni siya Noy. Nang gisugo kong Papa ganiya og kaguran ila Irning. Ito gipahulang kong Irning mo to ni uli ko. Sus pag uli na ko ni nasugatan ako na ko sa Irning. Yo, wa ko nang itabo basin pag lakaw nimo nilakaw pud siya. Mo nagsugat ya. Wala Noy kay katong Irning nga una na ko nakitaan ga Duster. Nya katong nasugatan ako. Noy! Noy! Noy mo na Irning. Muna Irning. Noy! Grabe gikukod sa. Unsa mo nga magpatambol ko noy. Kay kasi patang hikap niya. Giabat ko sa balay na mo. Nawa lagi. Sakto lagi ko lagi. No, muna Noy, muna. Ako na muli ang aba. Dili Noy, nanay kaluan no. Muna sina ako nagsugatan ganiya. Sure ka unsang pud nitabo imo dito? Giabat ko noy. Unsa gani nitabo nimo? Giabat ka ni noy. Ang kuan ba nganong giabat ka dito? Malo. Malo to. Bugo mo pude ka day. Sa. Kamoy pahinungod ya. Ay kabala ka na pinungod Noy. Basta ako kami ray bahala. Bayan ka na mo basta mawala tong abat tong
Balaya. Siguro Kay mawala. ako ra ba yung nakaunag, ako ra ba yung unang kakita to na, ba't yung sundan ko to? Yung dili, basta na lang mo ipahinungod. Kaya ra kailan ako. Kaya, ready na po mo. Kuya Ready ko mo, na. eh. Kaya wag mo ka doon yung balay. O ano nanindog na akong balibo noy. Kana noy. Magpa sa operasyon ha. Ayan, kaya hindi kay. Unsa to? Nakadaster? Nakadaster. Kadaster noy. Basing bahay. Nagdalag baliti ka. Yung palag na mo. Tulungan ako, Noy. Di mo ka to ikaw. Dito ko, Noy. Tara, basta pahinungod ha. Kay maluya ko ko'y pahinungod yun. Mere bahala naman. Tara. Mo ni malaya mo ni. Mo ni. Muna. Taro kayo. May lamok na. Taro kayo. Ang pagkahan ni nasubangan. Lah! Balulay ka, Noy. Manambal god. Sa sunod lang muna ko. Ay mo kadlok. Hayag kayo. Mo ni malaya. Una. Uy. Ano? Unoklod mo ka noy nga. Ikaw may mauna. Dili. Kamu may naswito ng balaya nga. Kuan board ka na. Kamu may naswito dire. Saligi lang ko ninyo good. Kamu lay una kay kamu may naswito. Ikaw taga diri man kasa. Kay una. Kay una ha. Biyaya. Di lagi saligi din ako. Basta ang painungod ha. Biyaya, Noy, ha? Tunay noy. Di ba ako yung una? Tiyak mo ako yung una. Mananambal baka ni. Bay, ito. Isa. Diyan mo ha. Ay mo karatol. Naagi siya diri na. Naa siya diri. Ay mo karatol ha. Paduol mo ako pagdali. Wala nang orasyon na nga. Basta paduol na gid mo na ko ha. Ay mo karatol. Magpakita ka kung isog ka, tulo may kabuok. Magpakita ka kung isog ka, tulo may kabuok. Wa ko nahadlok mo. Wa di ko nahadlok mo. Ako di ka kung makitaan ka rin. Gawas diya. Gadaster mga bayot ka, hindi ka magawas. Gawas. What's up mga kakwads? Salamat kay inyong man mong video. So sa may mag-shoutout, Please subscribe sa among YouTube channel. Og salamat din sa tanan nga ni-support na mo diha. Og mao niyang mga nagpa-shoutout. Shoutout sa farmers. Shoutout. Og shoutout sa Bisaya. Shoutout. Shoutout ni Yadni Francisco watching from San Andres, Quezon. Shoutout! Og shoutout sa Monte Alegre Viners. Shoutout! Subscribe po nila yung YouTube channel. Shoutout ni Renard Jorpe Sibel. Shoutout! Ikaw! Amping Dagaw. Shoutout ni Timungayak TV. Shoutout! Shoutout ni Angela Alberto Benido. Shoutout! Ug shoutout sa Purok 13 Tibungkod, Davao City, gikan kang Dionisio. Shoutout! Shoutout ninyo diha. Og shoutout ni Tirada Col Mendez. Shoutout! Og ni Miski Bilones. Shoutout! Og ni Lavi Dave Renz. Shoutout! Og ni shoutout ko ni Imbon Mukbang. Shoutout! Shoutout diha. Trixie Nakar. Oy, shoutout! Shoutout Magsaysay Vines Official. Shoutout! Og shoutout ni Brian Ligo. Shoutout! Cute! Shoutout! Og shoutout ni Lorita Rama. Shoutout! Og shoutout Putian Vines. Shoutout! Shoutout Hamboy TV. Shoutout! Og shoutout ni B-Boy Martin Vlog. Shoutout! Amping na Berme. Og shoutout ni Carlos Prinsilo Taknab. Shoutout! Og shoutout ni Max Karamihan. Shoutout! Og shoutout ni Lyra E. Binsing. Shoutout! Muna ni? Tama na. Og shoutout mi sa among sponsor.
Ma'am Wilma Digito. Shout out amping da permi ma'am og shout out many sa mong sa ka-sponsor nga si Sheila May Roma. Shout out amping da Lods and thank you and God bless. Tú, nadie como tú,